Okay. So, bro, ari dito po. Ari bro, ari ba? Bro, ari ka bro. Ari ba? Asa ko? Ari. From, Hello. sa ganito atong tinuho, atong simbahan bro. Ilang pag yan? Pahingan lang sa nato. Paila sa bro. Hebraic faith, worshippers of Yahweh in Yeshua HaMashiach. Okay. Tara! Okay, Ano lang thank kung you. imista ka. So, asa i-address mong pangutana, Brad Ismail? Labing mayo ka tong national president. Okay. Dili bro. So, si pangutana ni mo ba? Ako ang pangutana, una. Ano sa ko sa... Pila ka pangutana, daghani? Daghanon? Una sa kay lisod po ng daghanon sa nimo Kanang papangutana. daghanon, may una anag. Oh, kana. Daghanon, good. Okay. Ari ko sa pagpangutana sa Truth Church. Okay. Base sa mga referensya nga atong mabati, World Almanac, kung sa patong referensya ganiya, nga nag-ingon that the Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ, 33 AD in Jerusalem. Ang akong pangutana, una lang pangutana, sulod sa 1st century AD, panahon sa itong manluluwas, mga 30 AD siya nag-start siyang ministry. And then, human og sulat ang New Testament around 95 to 98 AD. Na ay mga apostoles, na ay mga magtutuo, natukod na ang iglesia. Pangutana, doon na ba'y usa ka teksto nga atong mabasa sa New Testament nga miingon ang wording sa teksto nga ang iglesyang gitukod sa atong manluluwas Roman Catholic, or the official name, One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Wala. Salamat kayo igsoong Ismael. Kanindot sa pangan sa higala. Maayong gabay ka natong tanan. Akong ihatag akong pagsaludo unas tanan sa tuang talahuron nga spiritual director ni ining atuang banwa sa Tagbilaran nga diocese, Reverendo Padre Darwin, sa tuang mga kaubanan sa Panao, sa Board of Governors, sa ako ang Vice Presidente, gitahod, gitamod, o gipangga, Brad Wendell Talibong, usa ka anchorman newscaster. Ato ang mga lumilihok diri sa Diocese of Tagbilaran, si Brad Kaloy. Kaloy, maayong gabi nimo. Uban sa itong mga kaubanan, si Brad Lord. Ato ang mga kaigsuunan nga mga officers, mga members, unya mga kaigsuunan natong nangita sa kamatuoran. Maayong gabi ka natong tanan. Ganihan yung nadungog nangutana siya. Nya ganahan kayo ko kay kana nga pangutana manggod pagsusi na siya sa kamatuoran. Siguro si Brad Ismael karon na nakahinagbo nako. Karon nakakita nako Brad. Karon pa, taga Davao ka, di ba? Oh, nag-research. Yes, taga Davao ko. Diin ka mas Davao, Brad Ismael. Davao de Oro. Davao de Oro. Pero actually, 37 years na ako sa Manga District, Tagbilaran City. Very good. Pero uli-uli ra ko. Salamat kayo sa maong tubag. No, ang pangutana sa igsuon naglangkob nga mabasa bas Biblia nga ang pulong Romano Katoliko o Apostoliko nga simbahan nabadya sud sa Biblia. No? Timan-an nato nga ang santos nga kasulatan. Excuse me, gamay lang. If the question is very categorical, you are obliged to answer categorically. So please answer then qualify. No, even dili sa debate. To make it formal, to make it clear. So my question is very categorical. So please answer first, then qualify. Okay, ang atong tubag niini naagitawag na tong preliminary. Wala man ta hisgot din hinga litra por litra or unsa ba. Ang akong tubag mao nga simple kayo. Ang Biblia ang nagpagawas nini ang Santa Iglesia. Anyo kwartuhan ka siglo. Yan ang mga panahona, mga anyo 95, 95, maupay pagkamatay sa katapusan nga apostoles nga si San Juan. Hugon niya, kining gitawag nato nga bersikulo kapitulo, late na kaayo ni 7th century, gibutang ang kapitulo, bersikulo 11th century, mga katolikong kardinal ug pare ang nagibutang niya na. Mao na nga kumangutana kag teksos Biblia natong panahona, wa pagibutang ang kapitulo bersikulo sa sus Biblia.
Mura kag nangutana nga si Magellan ang iyang gisakyan Mercedes-Benz. Nga wa pa mausong Mercedes-Benz ganito. Mo clarify lang sa ko. Diretso ko. Mo clarify sa ko. Okay. Okay. Mulikay siya kay wa pa'y bersikulo. Arita sa way bersikulo ay. Linya. Ngano man day way bersikulo ay. So naabay mabasa karon. Ari pa sa linya. Way bersikulo ay. Pero sige lang, pwede ko makaprove kinsay nag-imbento anang pagkamugna sa bersikulo. Pero di pa tayo siya diya. Inglikay ka kay walay bersikulo. Ako, balikon pangutana. Akong usbon. I-clarify na ako, ha? Na may babasa, linya diha sa sulod sa Matthew to Revelation. Why bersikulo, hay? Basta na, nasulod. Uhingaan yung karong bersikulo. Kaya naman ay bersikulo ng Biblia yung mga gamiton. Naabay mabasa nga naay miingon nga ang iglesyang gitukod sa atong manuluwas, one holy Catholic Apostolic Roman Church. Wala. Mupirma ka? Kay para atong sugdan. Dili, nangutan ako. Your time is to answer my question. Ayan ako pangutan nagpirma-pirma pada. You are now to answer my question. See, I'm waiting your answer. Sige, so that I can okay, magsabot ta. Humani mo pangutanan ako akang tagaan og panahon, unya ako na po'y mangutana balik nimo. O yun ka. Actually, ang inyong programa, ayaw sa sasamo ka, ni ako dinhi aron pagpangutana. Ang inyong programa, asking the people, kinsay gustong mangutana. Wa mo mangutana nga dali mo, kay kamo po'y wali diri, kay kami mangutana. Wala. Ang trabaho na ko karon pagpangutana. So do not ask me, because my duty is to ask you to make question to you. Tabaga? Ato ang respetahan ang kaangayan sa ato ang programa karon. Salamat Brad Ismael. At least nasayod ko nga kanang dili day ka magpangutana. Ang atong tubag mao nga sa Isaias 28:13 gikinahanglan nga ang pagsabot sa kasulatan hinapinan sa lamdag sa Espiritu Santo. Dihimayas utso-utso lisod sabton ang kasulatan. Busa gikinahanglan ug usa ka magtutudlo nga maoy mo pasabot kanato. Sa pangutana nga ang simbahan ba nga gitukod ni Kristo naa ba sud sa Biblia nga atong tubag ang iyahang mga esensya ug ang iyahang kinaiya naa sud sa Biblia. Wa pa ko nahuman. Siya, pa po kumutingong. Anini action magugag-abre sa microphone. Hapit na. Muna sa pag-ingon nga, doon na ba'y mabasa diha? Pag-ingon nato nga ang Dios nagtukod og usa ka iglesia doon na. San Mateo 16:18, si Pedro si Kristo nakighinabi kay Pedro. Mingon siya, tu es Petros it superhang Petram edificabo ecclesia meam, et purte infere non prevalibun adverso meam. Sabot ka to? Ikaw mao si Pedro ug ibabaw ni patutukuron kung akong iglesia. Ug bisan panggangaan sa kamatayon kun hadis dili makabuntog niya ng simbahana. So doon na nay iglesia nga gitukod ang Ginoo. Usara ka buok. Mana daw tay obligation nga atong pangitaon kana siyang iglesia. Unya ang iglesia nga gitukod sa Ginoo balaan. 1 Pedro 1:16 pagbalaan kamo. Ug unya ang atong Ginoo kay balaan man gikan man siya sa amahan, dimudo ang iglesia nga iyahang gitukod kinahanglan balaan ug makapadala nato sa pagkabalaan. Ug unya ang iyang simbahan nga gitukod dili lang lunlon diha taman sa Jerusalem. Mao na nga karon piyesta sa Christ the King, ang libro ni propeta Zechariah nagtudlo kanato 300-400 wa pa ninaog ang Ginoo. Wa pa siya nahimong unod. Daan na siyang nagtagna. Pinaagi sa baba sa mga propeta nga siya gyud mangunay pagtimon sa iyahang mga karnero. O kanang karnero nga gihisgutan diha, lain. Nganuman, San Marcos 6:34, magsalaag man kung walay magbalantay nga may mutimon. Mo na mingon ng Ginoo, dunay usa ka tigtimon aron mahatiunay sa usa ka panon diha sa usa lamang ka magbalantay. Juan 10. Pwede ko mo-object sa kay. Taas na kayo ang imong tubag. Taas na. Yes. Di man po ni para nimo gyud para mapunistanan. Mo lagi. Di lamang ka ikaw ang dili. naminaw. So ang punto Wa pa ko diri. na human ikatulo pa to. Ako ang imong unang gi-entertain karon dili sila. Kaya ako may nangutana. So, balikon ko ang pangutana. Naabay mabasa o wala, wa yun ko kadungog mayong gagnaa, wa po ka mayong wala. So ang akong gipangayo karon
nga you have to answer wala kung wala. Naa kung naa, ug mayon kag wala, sige, pwede to nimo i-qualify. Pabatias ako kami ingon kag wala kay parang makadungog po sila nga wala di ay. Unya kay hasta mang yung di malasa kay di man ta mutubag og wa kay naaman. O na adi ay. Unya mo to ing kusimuha, willing ka ba nga mo pirma? Dili man na dili man. Pag ka, di ba? O mata mo niya ang magpirmahay. O tamari. O gusto kang debate, magdebate ta pwede pirmahay, pero kini pangutana ra man ni ron. Nangutana lang ko. But anyway, salamat no kay mga igsuon kini atong programa di man ilang tugi, di man debate. Mo Di na nga nagidebate, nahimuot ko pero kay nangayo Brad ra ko. Ismael. Ang iyahang reglamento gusto niyang tubagon nako categorical sumurag debate, no? Nya pag human pag ako na po mabaw niya, moingon mo siya nga dili man ni debate. Wa ko mag dili, wa ko mag-ingon nga dili debate. Ayo pagbuhi. Ato ha, ang gisulti nako kung gusto kag debate magpirmahay ta. Dili kini karon. Kay kining programa ha, si Alan Javier usa ni siya nag invite sab nako nga okay adto ka dito. So ni ako. So, So mao na nga balikon ko ang imong tubag dili ta gyud tubag sa akong pangutana. Nagpabilin nga maminaw ug magpaabot ko sa imong tubag nga naabay mabasa tibuok New Testament ingnon ta lang kinsa man nga nag-ingon nga ang iglesyang gitukod sa atong Manduluwas one Holy Catholic Apostolic Roman Church naaba wala. dunay tulo ka sagradong pulong dias Biblia. Dunay Hebrehanon, Latin ug Griego unsay gusto nimo? Wag yapon ang tubag sa nimo naa. Unsay gusto nimo? Ang naa wala. Gusto Ayaw ko nimo- ina. In fact, ako kanya akong Biblia ay Latina Vulgata. 50 kabuk English version ang gisbutang. Duay rim version naa. Ingan. Grigo ani na kana imong pag-Grigo na ani tanan. So Latina Vulgata na English ani. imong gusto. Hebrew Bible. English imong gusto. Mao lagi ayaw ko Di pangutan kay basahan, takit- unsa bay Grigo. nangutanan ako nimo Nangutanan karon. man ko nimo naa ba. Isip unsay imong gusto nga pinulungan nga kay atong basahon. Wa man ni. Ako no ang imo ang akong tubag sayon kay sabton kay Bisaya ko na akong pangutana naaba o wala. Mo pangutanon pa man ko nimo sa imong gusto Griego, Latin, English. Pero hindi ba improper. Tubag na lang naaba o wala. Sige. Nitubag na ta ningon ta naa. Kunya pagingon og naa nangutan ako unsa nga pinulungan imong gusto kay gipapili ta ka kay para makalusot pagyod. So unsay imong gusto binisaya in English, Latin, Hebrew or Griego? Sige. Arita sa English para kumo. Okay, salamat kayo. Sige. So nitubag na siya nga English. Sapa. Okay na Ako English. sang i-clarify. Kay basahon na nako. Og English man ta ha? Basahon na nako. Unya pagka Ah, Mugamit ka og basa, unsay akong giingon? Naibay mabasa diha nga linya nga versicle. Ayan ang pugnet ito, pugnet dire. Kanang linya ba nga mabasa? One Holy Catholic Apostolic Roman Church. Sige basa. sige. So mubasa na ko. Okay na? Kana yung dire-diretso at mubasa. Ingon nabitaw kog basa. Okay, largo. Okay. Salamat kaayo sa tigpangutana. Atong basahon kining usa ka libro nga dili katoliko, usa ka paraphrase annotation sa bagong tugon, New Testament. Mao man ni pangutana sa igsuon, no? Gihulma kini sa mga biblical scholars. Naguluhan si Henry Hammond. Okay? Sa Juan 10:16, klaro kaayo nga atong mabasa, no? Unsa may giingon dinhi, no? Tanawa niya si Manchuho sigsuon. And other sheep I have which are of this fold are not of this fold, these also I must bring. Ako silang dalhon. And they shall hear my voice, and there shall be one fold and one shepherd. Yea, my chosen people of the Jews are now my known and noted flock. But I have other sheep also besides you, even the Gentiles, which are not of this fold, but shall have a fold of their own, a more famous church, capital C, than yours. This must I ere long bring home out of the waste desert of the world. Therefore, shall be united into the one body of the church, with you as the Jews and the Gentiles shall make up the one holy Catholic Church under the fold of only one head. Okay. Kay imo man na siyang gibasa.
Nakabasa man kag Roman Catholic Church. Okay, Catholic Church. Akong pangutana, kana ba nga translation na ay gikuhaan nga nag-una? Isa pa ka. Kana ba nga version, unsa nga translation ang gikuhaan ana nganong nakaproduce man na atong basahon sa Griego, atong basahon sa Latin, atong basahon sa Hebro. Ang pangutana nako mao ni, basig gaminal dito ng imong translator. Ang follow-up question mao ni, unsa nga translation? Siyempre na kay nabasa. Ang follow-up question, unsa nga earliest translation nga gikuhaan ana nganong nakaproduce man ang imong version o Catholic Church, unsa nga earliest version? Tubag. Ang atong gitubag nga referensya usa ka annotated na New Testament nga usa ka Protestante ug dili Katoliko nga. Excuse me, dili tubag sa kong pangutana. Gitubag nako. Unsa ba nga earliest version ang gikuhaan? Wa ko mangutana kinsa translator ana. Gani kung kabantay mo mga igsuon, ganihan nangutana lang siya nga bisag walay bersikulo na dungog din niya. Akong gipakapinan kay discounted maning pangutanaha. Mo na atong gitungagan do nag bersikulo. Gawas niya na dili pagyud Katoliko. Gawas niya bag-ong tugon pagyud kay dili mantas da ang tugon kanang istoryahanay. So ang pangutana karon kay nabasa man. Ngano mo padayon pa baka pagpangutana nga wa gyud mabasa? Dili, wala nimo tubaga akong pangutana. Ang akong pangutana, wa gyud nimo tubaga. Paminaw mo ha, gitubag ba? Ang akong pangutana, na ay nabasa niya. Ang akong follow-up question, unsa nga earliest translation nga maoy gikuhaan ana? So adtong maong pangutana, wa gyud ko kadungog og ni-mention kag unsa nga version. So my question is not yet answered. Tubaga. Wala asa man. Okay. So klaro nga natubag na tong imong unang pangutana. Ang ikaduha ng pangutana, earliest version na pod. Yeah. So okay na ta sa unang pangutana. Okay na. Nag-cross-examine ko nimo. Nag-cross-examine ko paminaw sa unsa man okihan nga mo uyon ko? Mao bito nga atong gibalik nga earliest translation musangko taron sa Griego ug naaba didto ang word nga Catholic Church in Greek New Testament in Koine Greek Bible. Basig gigama ra na nga nagtipas-tipas na bosa tubaga unsa nga earliest translation nga tuwa didto ang word sa maong version nga Catholic og ang church sa maong verse. Ansa? Di na okay kay ga-investigate ba ako karon. Unya ra na mo okay kung pag-abot dito sa gikuhaan naa dito. Basig wa dito gapungko, inyo lang gitungtong da gisuksok. Sige, tubag. Salamat sa mga naminaw kini ato pag panagtungki manis kamatuoran. Mana giingon nga sa atong talahuron nga si Bradsok, we shall cross our equipments but not the drivers. Wa may maglalis ni Ismael sa yahang pagkapersona kay pinangga mo pulis Ginoo. Ang atuwa din hikaron nga atong palutawon ang kamatuoran base sa panagtungki sa mga ebidensya o mga kanang atuang argumento. Sige, pero wa mata magdebate bro. Tubagan ako, wala. Ni-intro lang ko. Kaya kapawabot ko. Ni-intro lang ko. So sa ato pa, sa di pa na ko tubagon ka daw pangutana, wala kay problema atong unang pangutana. Naagya po ko'y problema. Oh, sige. Ngano? Di na ito nabiyan. Isa pa. Unang pangutana. Dili, ang problema nako diha mauni nga katong imong gigamit nga term Catholic Church naa ba siya gikuhaan didto musangko taron sa Griego tan-awon tag mo saril ba na imong version kay naatay na ako'y Greek Bible na Latin na Vulgata na Hebrew New Testament Kanang imong gigunita Biblia na o cellphone? Dili kaning na sa cellphone di na na tinuod cellphone ay. di na tinuod So cellphone ay. dito pag ako unsa nga earliest version or translation para ka kanang imong ihatag ako ng sundan. Okay, thank you. Para magkalisod lagi. Di atong gi-research kay dili man ta pwede muhatag og usa ka sugilanon dinhi nga history nga na his story lang ba. Kinanglan mo bitaw nga akong gipa-research kay kining nagsulat ni ini usa ka biblical scholar, usa ka gitawag natog philosopher and then satirist. Natawo natong Hulyo 1, 1574. Wat pasabot na una kay nato ni. So kani siya usa ka gitawag natog biblical scholar.
So kaning iyahang pag-translate karon usa ni sa mga metodolohiya nga ginagamit kaayo sa tanan nga mga batid sa kasulatan. Doon ay gitawag nato dynamic equivalence, literal translation, formal translation, ug uban pa. Mao na nga sa pagpangutana nimo karon, nang unang ko nimo okay na ba ka sa unang pangutana kay tubagon nato ikaw pangutana. Biyaan na ito unang pangutana. Human ako misulti ni mo. So, nga okay na dili. ka? Ay, ito ba ko nga di ko okay? No? Sa mga yung ko di ko okay. Maubitaw ang akong gi-investigar karon ug unsa nga earliest translation parang sundan ta ka. Ang ihatag nimo nga version. Karon, sa man di pa nimo tubagon kay akong ipahiling nimo ang preface anak introduction ug di na nako. Basig sa Griego na nako kay mo diretso ta Griego nga bay Katolik kataholos man sa Griego. Ang church ay Griego is ecclesia. Tanaw na to dito naa ba dito? Kung sigwa di sinuksok na po na ron. Sige. Atuwa na nang gitubag. Katong atong referensyang gigamit nga Biblia, usa to ka Biblia nga dili to Katoliko, dito self-serving ka nato. Gusto po nimo basahon, mamahimong hulingon para atong tanawon. Dili, ang akong pangutana ba? Klaro kayo, nganong di man tubagon. Kay sundan ta ka. Sundan ta ka sa imong tubag. Unsa man nga Bible version ang gikuhaan anak nga version. Ako nang gitubag, paraphrase annotated version. Dili usa tubag. ka No. The paraphrase annotated version is a version. Gitubag ko na. Ang ako ba kana nga Biblia, asa na siya gikuha? Gitubag ko na, wa ka lang ganahi sa akong tubag. Dili sapa-sapa. Iyon ka Ano ba na gitubag ko itinuod? nimo. Kanang Annotated, wala da na siya gikuhaan nga version. Duna. Okay, kanang imong duna unsa man aron? Niingon gani kog duna no. Asa man aron unsa man aron? Okay. Pag ingon nato nga kanang nga version gika na siya sa gitawag nato nga mga manuscripts. Mo na ni kog Greek, Hebrew, Latin, dynamic equivalence, formal equivalence, unya gitawag nato og literal translations. Ang mga biblical scholar muhubad man na sila sigon sa silang pagtuon studies. Mo na itubag nako sa imuhang pangutana. Mo bitaw nangutana ko okay ka na ba sa unang pangutana kay kung atong hisgutan kining hisgutanan nga translation og mga equivalence abtan tag ilas 5 kadlawon din he. Pwede po nato ni atong lantugian o debatihan. Mo na ikaw nimo mo pirma ba ka? Kaya tagaan ra kay 5 minutos mo barog ko, then ang mga katawhan mo ay mutimbang ni ining kamatuoran. Usalang. Di na kinahanglan mangutana kay human na kumisulti. Di ta magpirmahay kay akong trabaho karon mangutana. Enough na. So ingon magaganiha nga duna. Unsa ba nga earliest translations ang gikuhaan ni ana naaba ingon kaduna. Pangutana. Unsa man kanang imong duna? I-mention unsa. Sabo ha. Kanang ingani magod kining pangutana nga dili ninyo wala nimo tuhui ang iyang ebidensya mo nang angay nato nang gikuan nga mupirma ba ka para pagpamatuod ana nga kana siya sayop nga paraphrase para matanaw nato unsang kamatuoran kay kung miingon ka karon labo pug kang wala pug kay paraphrase ana ron ana imong gidala mo na nga para matakdo mong duha pwede man na pirmahan. Kaya ba mo ko nga wala kay dala na, karon pa po ka nasayod. Mao na nga, imo mong gundang gikuha, kay gusto lang jud ka nga magputagbabaw, nga isakto ka. So, mao nang angay ninyong kanon, kay ang the form ani karon nga akong nakita is more on, mura na siya og adunay more on discussion, nga mahitabo, di ba? Mao na nga, kung imo siyang bungkagon, ang iyang mubungkag ka sa iyang gipamatuod nga reference mo nang angay na nimo na siya nga hisgutan og iangay ninyong iklaro nga mahitabo nga kanang imo yung imo bang dawaton mura naman ang form of debate. So ako gihatag ni Brad sa Salamat sa paghimo sa kangayan Brad Kaloy. Mo to kaganiha miingon ko nga dunay nabasa nga One Holy Catholic Apostolic Church. Mao to imuhang pangutana kaganiha gitubag na nako dunay mabasa. Niya nangita kag translation unya ako ang giingon nga dunay mga gitawag nato nga tinubdan sa mga batid nga mga scholars.
Sumo na to akong gitubag nya di makasatisfy ang ato ang giingon diha ato ning iampo sa Espiritu Santo nga malamdagan ta dinhi karon nga ang Dios nagtukod yung usa ka iglesia, usawan ug ang kanang iglesia habalaan, holy, ug kanang iglesia hamulokop sa tibuok kalibutan, katoliko, ug gikan sa mga apostoles ang ilahang pagpanudlo. Manang one holy Catholic and Apostolic Church. Natubag ang pangutana, laing pangutana. Di man tubag sa akong pangutana, tayo imong tubag. Dili tubag. Ang akong pangutana, nga naay versyon. Ingon siya doon na, wala man kamuhatag. Sige, moderitso na lang ko. Moderitso ko. Madto ko, usa sa official Bible sa Catholic Church, Douay Rem Version, 1610. Translate dito sa Fransya, sa Douay o sa Rem. Mga syudad mo na. Pangutana, kung Douay version, mas una pa man ang version, official Bible pag sa Catholic Church. Question, naa ba dito sa Douay version ang Catholic Church? Naa, wala. Ako na nang gitubag. Ingon ko nga dunay kasi klase nga translation, depende sa imuhang gipangayo. Ug ang Douay Reims version, kung gusto ka, Daniel 2:44 mabasa diya, Iglesia Katolika. One Catholic Church na adya sa Leviticus, one Holy Catholic Apostolic Church. Nahibaw ka ba nga ang Douay nag-evolve usab, dunay 14 ka klase-klaseng printa niya na? Nasayod ka? Asa man sa 14 nga mga libro nga imprinta edisyon ang imong gipasabot? Bisan asa. Sige. Ano may ako ah? Douay Rem version. Douay Rem version ha. Napay Grigo, ko'y pangutana ron. Douay Rem version. One G's 16. 1959 Douay Reims. Katong igamit ako. Ako siyang basahon. Ako siyang basahon. Douay Reims na na. Ah, Yan Douay Reims. O sige. Muhatag og usa. 1959 nga gula. 1950 ula. So dili ka mo dawat na pudana. O sige. San Mateo 16. Di man di ka mo dawat. So di na nato basahon. Sige, lain pangutana. diretso na lang ko sa Grego. Madali ha. Kaya ang Grigo, mao na gigamit sa mga translation sa New Testament. Pangutana. Dito sa Koine Greek New Testament. Koine Greek New Testament. Mabasa ba dito ang ginigrigo sa Catholic Church anang Juan 16? Mabasa o dili mabasa? Kanang i-refine ko no. Kay murag sayop tong imong pangutana. Kay Grigo niya ningon kag Catholic. Dili. Aba, akong gipangutana ang Catholic Church dito sa John 10:16 in Greek. Ginigrigo ba sa Catholic o ginigrigo sa church? Naa ba sa Juan 16? Sa di pa nato tubagon atong hangyo atong suon kay mingon man siya migamit sa Griego. O niya, iyahag yung gipahimugatan nga, iyahag yung baruganan nga posibleng di dato mabasa. Mo na atong hangyoon, sa di pa na ko tubagon, basaha sa Griego sa Juan 16. Kanang pagkabasa gyud sa Griego ha, paminawon ako. Kung di pa paminawon ako, basaha sa kay ako ang paminawon, kay ako ang tubagon. Nangutan naman ka. So basaha sa atong paminaw to igsuon, iyang basahon ang Juan 16 sa pinulungan nga Koine Greek kay naa may klase pod nga Grego. So Koine Greek mo nang gamit sa New Testament. Sige basaha kay ato ang paminawon. Ang Greek na ko diri sa klaro interlinear ni ha. Interlinear ni na ay reading niya sa Greek. Okay, na reading sa Greek. Dili ako. Ano masig magduda ka? So basahon ako pero ani magudunta. Ako magoy nangutan nga basa. Ako na mahinoy babasahon.
Sige, atong basahon. Bayang ikapay. Hello. John 10:16. Nara. Kay ala probata eko. Haok esten ektes. Sa ubos. Dayon olis to testa ki enade. Dayon sumpay mi aga again kay tes. Sumpay. Sumpay. Ingon siya, pon mo ako sa senkay. Ano pa, sumpay. Ginisuntay niya nahuman-huwan poimen. Wagay nabasahan na Katolikos or Kataholos. Wapoy Grigo Ecclesia. Akong gisundan iyang gibasa English. Wa na gibasa tong Koine Greek nga text. Kamo akong basa Koine Greek di. Dili ron isyo kamao ba ko, de? Sige. Makabasa ko, pero ikaw daw basa. Inigbasa nimo, mugawas ba ang Katolikos? Sige daw. Ikaw basa. Kaya aron maklaro ni. Kanang ikaw basa, mugawas ba ang Grigo nga pulong Katolikos o Eklesya? Sige, basa. Usbon ako mga igsuon. Daghan na katag ato ang pasukot nga ginagbay nga pangutana. Kay dili man ni debate nga formal. Mura man nig binayluhays ka matuoran ba. Akong gisusi kay nangutana siya Grego, nangutana ko niya kung makamao ba siya Grego. Akong gitanaw iyang cellphone, ang iyang cellphone dili gani na Koine Greek interlinear translation. So maghisgot na ni ini kani nga mga gitawag nato hisgutanan, textual criticism ug biblical kanang kuan, dili na wa di ta maghuman ya na. Mo lang ako ingon sa imo gibasa na og ganiya paraphrase, One Holy Catholic, dili pagud Katoliko nga author, unya paghuman ato pag gibasa ang One Holy Catholic sa uban nga mga citations. So imo pangutan na kaganiha, simple raman. Mabasa ba sa suds Biblia? Ang atong tubag mabasa. Mabasa sa Biblia bisan unsa nga klaseng Biblia basta mabasa. Ganiha atong basahon na 1959 di po ka mosugot kay ulahira daw kaayo, Douay Rheims version man to. Unya ingon po ka di na pod. No? Mo na nga siguro ato nang biyaan kana nga klase nga pangutana basi nakapay bala diha ihurot na na. Sige. Sa ato pa di na lang kaya nga ako namang giinan ta ka nga ikaw daw basa be. Pero ingon ka nga kung gibasa English dili transliteration. Kung nakabalo ka kung sa word transliteration, English letter but the pronunciation is gikan sa Grego. So mo ni ang point ato nganong ingon magka nga ang ako dong gibasa English. Dili man ang word transliteration literal na sa English pero ang word sa Grego. Sige, balik ko unsa man di na jud kamo tubag di ka kahatag. Manangayo man ko. Di man jud ka kahatag sige ra mapughuwat, sige ra magkaglikay-likay. Nihatag na ta sa atong tubag, wa lang siya makaangay sa atong tubag. Unya, wa man tayo mahimo ana kung dili ka makaangay sa atong tubag. Ning tubag na ta, wa ka lang makaangay. Pero apan ang kakatawhan, nakaangay man. Nakaangay mo wa? Oh, laing pangutana. So wa na, ato na lang pwedeng i-close. Sa ato pa, pag nangutana ko nga sa Greek, basaha, madungog ba nako ang Kataholos o Eklesya, wa man nimo basaha, so wa nimo matubag akong gipangayo nimo. Wa man nimo matubag. Ang dagan ra magka dito sa paraphrase, dito mo ko sa Greek, ari na po ko sa Latina Vulgata. Sige, Latina Vulgata ta, naabay linatin. Anang, okay, musugot ba ka nga, ang akong pangutana, atras ta sa Latina Vulgata, ang ano man, kaywa, lagi di ay. Di na, kinahanglan kaywa man gyud. Laing pangutana, surrender ka sa Latina Vulgata, di na lang kung mangutana, ing na lang na surrender ka. Barininting, no? Ingani lang yun siya. Kay, sa imong gipangutan na natubag na ganina, nangita na lang po kaglaing translation, niabot ka sa Greek, Koine Greek, unya pagkahuman, ang imong gibasa, dili po day Koine Greek. So, maglisod ta na niya, ang ato ani is,
Mao lagi na kung dili tag ato og hatagan na og husay pinaagi sa kuan kanang pagpabarog ba. Oh, mao na nga manang i-reserve lang nas debate kung ganahan ka nga makiglantogi. Kay ngano ipabarok nimo na nga kuan niya ang problema nato ani kay mag close-minded ra pug kayo ta. Di ta mo dawat. Sige. Si bayinting ba si pangita og mabasa. Dili man na makapatinuod ng pagkamabasa. Kanang imong simbahan mabasa po na litra por litra. Akong ibalik ang imong katarungan. Karon, kay ako nadungog paminasa. Akong nadungog samtang naminaw ko sa to pinangga nga igsuon, murag ebidensya niya ang pagkamabasa. Kung mao na basihanan niya, Iglesia ni Cristo tinuod sad kay mabasa man. Hungaw na nga argumento bayinting. Karon bisag hungaw nga argumento atong sakyan. Bisag hungaw nga argumento, pangutana, sakyan atong hungaw nga argumento kung makapasar ba sa ka? Mabasa ba litra por litra? Iglesia, ano sa to? Misa, Yannick Hudem? Hebraic. Okay. Mabasa ba litra por litra? Bisag usa ka tikso lang. Kinilay akong, usa na dyan, ipangutanan dyan. Bisan unsang bersyon na. Usa lang kalinya. Okay. Okay ha? Yes or no? Ato ibalik ang iyang prinsipyo. Pangutana, simple ra kayo. Mabasa ba? Kay sundan ka na mo sa Latin, sa Griego, sa Hebro. Pangutana, na, wala. Tubag. Letra por letra. Muanton ko ha. Nga isunod letra por letra. Wala. Follow-up question. Ay, dili na mo isyo. Dili mo isyo, Brad. Dili mo isyo. Tawas ako. Madlog mo tiwas. Isa pa. Okay. Dili. Balik. Sikan. Karon, ni Anton mo ko nga dili mabasa letra po letra. Inyo man kong libro maoy nabasa. Ang inyong nabasa maoy akong gisundan. Dili burden of proof na ako. Karon inyo, ikaw may nagbasa-basa nga na Catholic Church, gisundan ra ka nako. Sa ato pa dili unta proper nga mangutana mo nako kay kamo may manubagay. Ako lang ang girespetuhag tubag nga litra por litra wala. So kamo og litra por litra balik mo ta sa Hebro, Griego, Latin na wala. Tugan. Na wala. Dai asa pa. Balik ta sa Hebro, Griego ug Latin. Ang one holy usa ka bersikulo. One holy Catholic Apostolic. Ni Anton man ko nga wala dili mabasa ang sa usa ka bersikulo akong grupo. Sa inyo be, tubag ka daw. Ay ikaw si Paring Darwin, ha? Ay dili. So, kita ninyo, sa hungaw nga argumento, di gani siya kapasar. Hungaw ra gali itong argumento. Mo na nga, nabasa na to, One Holy Catholic Apostolic Church. Ni dito tag duway, di na po siya mopadayon kay duway, no? Mo na nga ang atong igsuon bisan sa iyang standard mismo siya dili kapasar. Pero kita daghan ng version dili siya mo dawat. O niya, kung mamatikdan ninyo si Bayinting, gala manamo ning niya, no? Ingon siya nga ang iyang pangutana basaha sa Greek. Di man na pangutana, panugo man na. Uya, kung gusto ka Griego, tanawa ang imong Griego. Sa Acts chapter 9 verse 31, Himienon Ecclesia Catholis, tis Judaias kay Galalias, kay Samarias, erinay ek kinyenoy kumudomine. Oy, ipangitan ni mong Ecclesia Catholis, nasa Greek nang na. So, nabasa na to ang iyang gipangita, ang iya, wala. So, ingani ra din. Sige. Mao bitaw nga niingon ko kaganiha nga duna tay mga mabasa. Kato Griego man to. Latin, Roma 16:23, mabasa nato Salutas vos Caius Baptismeos et Universa Ecclesia. Maluktanong simbahan nga mulatas sa tibuok kalibutan.